Sa kagahapon, programang puno sa mga pagtulunan base sa mga istorya sa kinabuhi sa tao nga mahimong maghatag inspirasyon o leksyon kanatong tanan. Labyo sa kagahapon. Labyo sa kagahapon. Kung imo nang makita ang taong makapapitik sa imong kasing-kasing, tao nga gusto nimong makauban sa tibok nimong kinabuhi, wa dayon kay laing sultihan, kundi ang imong mga ginikanan. Apan unsaon na lang kung dili gusto sa imong pamilya ang taong imong gihigugma. Maayong hapon kaninyong tanan. Itago lang ko sa pangang Morgan o Litao o usa ka empleyado sa usa ka ahensya sa gobyerno. Kuya Ricky o Ati Gina, doon ako'y hinigugma nga itago talag-usab sa pangang Marisa. Taod-taod na ang aboga relasyon o parihumi nga nahigugma sa usag-usa. Apan tinuod gili ay ang giingon nga dili tanang relasyon uyunan sa mga ginikanan. O garon ngay masabtan ang tanan, iguni ini ang sinugdanan sa istorya sa ako kinabuhi. Naunsa ka ba, Morgan? Wa ka ba kagiglaing babae, ha? Nganong kanamang yung bayhana? Ma! Wa ka ba makahibaw sa background, ana? Nga ang amahan para hubog? Ang inahan po chismosa? Nakibaw gid baya ka nga tanan kontra ang silingan tungod sa pagkahimantayon. Mao na wa ko'y gusto niya nang babayhana. Ma! Pero bisan pag-unsao ninyo, gihigugman ako si Marisa. Uga, ngano ba po? Nganong idamay man ninyo si Marisa ni anang kinaiya sa mga ginikanan? Morgan, kung unsa ang punuan, maupod ng gamot. Hinumdumi ka na, Morgan. Basta, kung ako'y pasibuton, bisang gamot. Marisa? Morgan, nga nang masalubon ka man. Pasensya na gud ha. Saon taman nga, gusto taon ta kag dalon nga to sa pagpanimay. Dugay taon ta ka nga, gusto kay pailaila sa kong mga ginikanan. Pero, supak sila. Ug nahibaw kong nasayod ka na ni Ana. Morgan, nasayod ko. Ug dili lang gud ta magdali-dali. Nasabtan na ko kung nganong hangtod karon walay gusto ang imong pamilya nga hinako tungod sa akong gigikanan. Pero Morgan, sultihan ta ka. Lahi ko nila, Morgan. Nasayod ko ni Ana. O gailang kabala ka. Kay dili po ko gusto. Dili ko gusto ga. Kada mabungkag ang atong relasyon kumikan lamang kay dili gusto ako magkagirikanan. Ipaglaban ti ka. Di man ika na. Salamat kaayo, Morgan, ha. Og manghinaot ko nga hangtod sa katapusan ipaglaban nimo ang atuang relasyon, Morgan. Promise. Walay sibisan kinsa. Gabakabuag dato.
Kada sa maing taon madawat sa akong mga ginikanan kinig akong hinigugma. Kuya. Julia, Kuya Morgan. Ngano ka man, uy. Iyong mag-isupak si mama. Labihang sukuan si mama ni mo tungod kay... Naghibaw kit baya ka nga. Bisang gamay, wakit siya gusto aning Marisa. Pero, ngano ba kuya, uy, ngayon mag-isupak si mama. Tuwa ay. Nagluya Julia. si mama. Ngano ba? Nakikita pamangkit ka ni Marisa, kuya. Julia. Nahibaw ko nga, di pa ni mo masabtan karon pero muabot rin hapon ang panahon kaya ibo ko masabtan. Gano ba? Noon sa ba si mama? Kuya, si mama ay nagluya karon. O ikaw, kuya ba? Nga naman po nga. Dili man lang ni mo si mama o yun ang sayang gusto. Gusto ba di ka, kuya nga? Mahimong masakiton si mama tungod lang sa iyang... Dili ka na Sa iyang mahitabo. dili gusto. Kaya nga no, doon na ba na sakit si mama? Usa pa, doon na kayo katungod nga. Ako'y mupili, gumikan kay ako may makig-ipon basta mahimo na kong partner. Sige lang, masabtan na lang mama o papa. Basta, kuya. Sultihan lang ka na ako, ha? Nga si mama karon ay nagluya. Sige lang. Mahimo lang maayo ang kondisyon ni Ana. Magkasabot na pag-abot sa panahon. O sige na. Tanan, kuya. Sige. Amin ko, ma. Morgan, Ma, nakahibaw ko kung diin ka paingon, Morgan. Hangtod ba karon? Gisupak li ay nimo ang ako ang gusto? ma. Sa ako nang gikaingon. Dili pwede nga. Dili na ko tumanan kinig akong pagbati. Nahigog ba kong Marisa, ma? Nahigog ba ko? Pues, kung mao ka na, karon pa lang daan, Morgan. Putla na ng imong pagbati, nga anang babayhana. Kay bisa gamay Morgan, wa lagi ko'y gusto niya. Pero ma, ngano ba po? Ngano ba nga dili mo gusto? Usa pa wa mo'y labot, di ba? Wa mo'y labot kung kinsag ako minyuan gumikan kay naan ako sa saktong buot. Morgan, maayo ka na mo't katubag-tubag na ako, ha? Isagpa ko ni mo, ma. Kuwang pa na, Morgan. O, gusto ba nimo nga mawa ko nining kalibutan na, ha, Morgan? Drama na po ka. Diha ka naman. Morgan, mag-istorya sa ta! Diha ka na. Morgan? Marisa. Ni akaog. Doon na kay bitbit nga mga bag. Unsay po at pasabot ni ini, Morgan? Dilayas ko nga tos bahay. Unsa? Nihawa na ko nga tos bahay gumikan kay... Bao may kondisyon ni mama. Kung butuman ko no ko sa ako nga gusto nga magpabilin sa paghigugma nga na nimo, may pagmulayas na lang ko no ko. Morgan. O sa ako nagikaigon nimo. Ipaglaban tigid ka. Morgan, sayop man ka ng imong desisyon pero
Sa matagibati, Morgan. Bisan kung kinsa pa ang babag. Ingana, pudang ako ang buhaton sama sa imong gibuhat, Morgan. O, dire nako nakita nga. Importante ko nimo. Sa ako nang gikaingon nimo. Nahigog ba ko pag-ayo nimo? O walay si bisan kinsa nga makababag sa kong pagbati ka na nimo. So, unsa ba? Mag-live-in na ta. Masugot ko, Morgan. Tungod kay, dako kayo akong gugman nimo. Sige. Karon dayon. Mata pa ba silang mama ug papa nimo? Nasayod ko nga dili sila supak sa tong relasyon. Oo, Oga. Morgan, pero... Karon dayon, malanghid ko nga dili na ko mutug. Dili na ko mupuyo sa inyo. O sige na, di ba ko nimo pasulon? Oh, sige na. Dalhan na imong mga bag sa sulod. Sa akong tulog ay. Labihan ka, nindot man is mabinaw kong ibog ikauban ang ibog gigugmang tao. Wa ko magmahay sa kugihimo. Balag, wa na ko nga to subong panimay. Wa na ko sa kiliran sa kubang ginikanan ng importante. Kadi natuman ginaga akong gusto ga mahimog makauban ako nga akong hinigugmang si Marisa. Ring ba akong cellphone? Si Julia. Aga akong igsoon. Hello, Julia. Hello, kuya. Oh. Ayaw kay natubaglayon ni mo, kuya. Oh, sa may problema? Kuya, si mama. Sa man? Nami karon sa ospital. Itabang siya kagabi kay walay malay. Oh, kuya, antod karon. Usa ba hinungdan? Mo si mama. Usa ba hinungdan? Ay kung igna nga tungod sa ko paglayas. Kuya, na ibaw na gitpaya ka, kuya nga. Doon ay sakit si mama. Basta kuya, ipaibaw na ka na ako nga. Naa si mama karon sa ospital. Ni Ami karon sa ospital, kuya. Ginuog ko. Sige na, kuya. Sige, kuya. O sige, mo anhadayon ko. Sige, kuya. Maghulat minimo. O sige. Bye, kuya. Bye-bye. Diyan, doktor. Dok. Mayo ka, buntag. Mayong buntag. Bagutan na lang ko. Unsa ba'y balatian sa kong inahan? Angayan ka masayod ni ini. Tungod kay imo siyang inahan, dili ba? Oo. Gituhon ko na ikaw sa pagsulti. Doon ay sakit sa kasing-kasing ay imong inahan. O lala na kini. Dugay na kini siguro nga gidudalang sa inyong inahan. Mao ba, Dok? Sultihan ta ka nga palihog lang. Ayaw ninyo gatagi og problema. Kay mas mugrabe pa ang iyang balatian kung di na siya mga problema. Mao ba, Dok? So, unsa may kinahanglan o unsa may angay nga buhaton? Ang angay ninyong buhaton nga dili mo sa akong gika sulti na ka kanina. Ayaw ninyo siya hatagi og problema nga dako nga mamahimo niyang sakit sa dughan o labaw sa tanan. Kinahanglan nga i-relax niya iyang kaugalingon. Mao ba, Dok? Sige. Salamat. Salamat kaayo, Dok. Salamat kaayo.
pagkaluwi ni Mama. Mudool ko sa iya kama. Way malay hangtod ron. Huwag naka-oxygen pa. Way laing mabasol nini kundi ako. Ma, pasaylo ako. Pasaylo ako sa kong pagsupag-supag ka na di mo, Ma. Sorry. Dili unta maygon kanini kong wa pa ko magmatinumanon sa kong gusto ug laminaw pa ko nimo. Sige lang ba? Ako nagbuhaton ng imong gusto. Ako nagbuhaton ng imong gusto. Dool ako Bye. Unta, basabtan ko Marisa. Diyan ako. Marisa. Morgan? Ni anak ka na lagi. Dali ka sa ospital. Oo. Ugloy kay si Mama. Mahimo bang makigsulti ko di mo? Oh, sige. Doon na ba kay tuyo na ako nga importante kaayo ha, Morgan? Marisa. Gihigugma ko ikaw pag-ayaw. Diligid ko gusto nga mawaon ka na ko. Pero sa sitwasyon na to ron, dili mahimo nga akong talikdan nga akong magaginikanan. Ilabi na si Mama nga naakaroon sa talandugod nga kahimtang. Ang buot mong ipasabot, Morgan. Siguro. Morgan, ritsuha ko pa sa pagsulti. Marisa, sabta ko. Dili na lang siguro tataman. Unsa? Dili Abot na, ni mo ipasabot nga. dili na mahimo nga ipanayon pa nato gatong relasyon. Apan nga naman, Morgan. Tungod sa kong pagsupak-supak sa kong mga ginikanan na nagbalisoron karon si Mama. Morgan. Masaylo ako. Sakit man nga malayo ko ni mo mawaha ka sa kong kinabuhi, pero wala ko'y mahimo. Kinahanglan nga tumanan ako nga kong ginikanan. Morgan, nganong ingani mo na to ang kapalaran? Nganong nga na may mga tao nga dilin slagpot nga kitagyod. Bisan ako dili makatubag ni Ana, Marisa. Morgan, gigog mata ka. Gihigugma sa pun ka, Marisa. Sakit sa ako ang kasing-kasing mawa ka ng ko. Tungod kay sa akong gikasulti ka ni Adto nga walay bisan kinsa nga makapugong sa akong pagbati dihan ni mo, Morgan. Tungod kay gihigog mata ka pang-ayo. Sorry. Pero sa imo mo nauna karon. Tungod sa akong gugma nimo, tugutan ta ka. Tungod kay gimahal ta ka, Morgan. Di ko gusto nga magsakripisyo ka. Salamat. Sakit na ko. Salamat, Marisa.
Morgan, I love you so much. I love you. I love you too. Morgan. Pero dili na lang kita taman. Sige na. Mupauli na ko gato sa amo. Sige, basta. Kumikan ka ng kinahanglan si mama na ako. Nasabtan ko ikaw, Morgan. Ato na ko. Ato na ko, Marisa. Kuya Rick, sakit man kaayo ga palandongon. Nga dito na lang ko to magabog relasyon. Di ba, Risa? Napadwa na ko'y nahimo gumikan kay kinabuhi sa kong inahan ang nakasalalay na ito mga panahon na. Huwag sa ngay kaingo na sa doktor nga, kinahanglan nga dili taga ang problema, kinahanglan nga dili babalaka o masuko si mama. Mauto nga ako na lang yung itumanan. Akong isakripisyo ang among paghigugmaay. Di ba, Risa? Tuod man, Kuya Rick. Pasalamat na lang po ko gumikan kay nakarecover ang akong inahan. Ug galoy sa Ginoo hangtod karon. Wa na siya atakiha sa aga sakit sa kasing-kasing. Ug ako, nagpabilig ulit ako. Samtang akong hinigugma kani atong si Marisa. Bidyo na karon. Ug doon na usak, anak.